Dunay komento si Senadora Amy Marcos nga ana karon sa Samal Island kalabot sa naitabong impeachment sa Kongreso batok kang Vice President Sara Duterte. Atong usaro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, guest of honor si Senator Amy Marcos sa pag-turnover sa Renewable Energy Project dinhi sa Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Dinhi iyahang gitubag ang atuang mga pangutana human nga ma-impeach si Vice President Sara Duterte sa Kamara nga gipanguluhan ni House Speaker Martin Romualdez ang igagaw sa senador. Sumala niya, daghang isyu problema pa daw sa nasod ang kinahanglan tutukan kaysa sa impeachment. Uyon usab daw siya kang Senate President Francis Escudero nga wala nay panahon aron matuki ang impeachment sa plenaryo kagahapon. Gikwestiyon sa senador ang timing sa impeachment ug paspas nga pag-transmit sa articles of impeachment nga sumala niya nasayod man daw ang mga kongresista nga wala nay panahon aron matuki kini. Nagtuo ang senador nga dili seryoso ang mga kongresista sa mong lakang ug igo ra daw magsamok-samok. Mas maayo matud pa nga naisgutan kini sa pagbalik sa session sa Senado sa June 2. Ani ang tipik sa pahayag ni Senator Amy Marcos. Do you think this will push through? The Senate can push through with the impeachment trial even during session break? Ang sinabi na ni Speaker na wala ng time. Hindi na nga na-receive properly and kinakailangan pa niyan kung ano-anong procedure para makita kung meron kaming rules of impeachment, marami pang pag-uusapan. Matagal pa yan wala ng time. Kaya parang hindi sila seryoso. Ano pang nais nila ipakita? Yun ang tanong ko dahil panggulo lang yan Kung babalik naman kami sa June 2 at pag-uusapan kung anong dapat gawin. Pero ako, in principle, tutol ako sa gulong ganyan. Kung destabilization man yan kay Bongbong, kung impeachment yan kay VP Inday at ICC kay PRRD, ayoko ng ganyang klaseng gulo na nanghihimasok ang mga dayuhan dito sa Pilipinas. Ang gusto ko tutukan ang problema ng bansa. Sara, human ang turnover sa Renewable Energy Project sa City Hall grounds. Giadtuan or gitambungan usab Senador Amy Marcos ang turnover sa bagong barangay hall sa Barangay Miranda. Sara. Okay, daghang salamat John D. Esteban.